Hey guys, masong hapon na tang tanan. Di anas papagabril, abot na. Ihi. Idadaan pa dun migpaan. Parang kalamay ka. Tiyo, sana all. Naipaan og kalamay guys. Yeah. Das papagabril guys, paan og kalamay. Wow, sana all. Ma! Abraw, aplido og tag-iza. Kalamay sagna. Ano guys. Day palaman. Palaman. Day pan, dang papa. Alam mo yan. Depan, ang bibi nga pahak ug kilay. Ang pahak ug kilay, ang pahak ug kilay. Baji nga papahak ug kilay. Ming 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 ming. Ang mairing na naman ko. Nanay. Kilay lagi sila. Nanay kilay. Pareha na mo ay kilay, ikaw pa kilay, sila way kilay. Kuno kilay mairing guys. Ha? Tatay, tatay. Pila? Sipo ko ng motor kay. Ning ning ning. Kana nagpan? Uy, pan. Wow, Mia uy. Nansa naman nanam lagi kay pusil? Musil ka? Ha? To lagi nang hugas sila. To sa tabay nang hugas. Isa sa ipa ko ang papagabril agligid sa motor. Nahiwi aga nyuto. Mana na meron guys sa opening na tos munisipyo. Opening sa Christmas light. Ito, di na ito. Motor na taron. Lagi. Hipos ako dahil ang nilabhan. Nantanin nyo guys. Paan nga na ay kalamay. Paan nga mong butangan og kalamay. Manganta. Madyo ni kay kuan. Naka-shield to manday. Ho! So! Naku ni mga manukan eh. Basta hapon guys. Ano na sila magkalanrakas na nas. Di an Babosin kay mudagan. At tuman sila mulupad atos kakao naman das likod. Di! Hmm. Anha manggo matug sila. Nalagyan sila mag sleeping beauty. Kajapiin na. Ano na sila. Tug na sila no. Wow, kalami guys. Wow, lamis kalamay oy. Dapat nila. Lamis kalamay mo magisud na. Dapat nilang tinga. Beto si moton. Tang lilian kay basig nay tok daning pakapin jar. Bitaw guys, joke. Dara, wow, lamis kalamay. Itong butangan lagi mapanday. Wow, Mia oy. Yan na guys. Amo ni palaman sa paan. Tilap-tilap lako ma. Nakag-iring, panilap-tilap. Mehe, dana. Dara lang. Tila ko guys. Mia oy. Love it. Yeah. Sticky kaju ba? Wow. Kami tading na peanut. O na day peanut ay with peanut. Mia oy. Mama. Takab. Mama na. Takal sa kubingan. Mama. Kana day. Magtakal sa kaudinan nga guys kay unza mananaw mi sa Christmas light opening there sa among plaza sa Alicia. Nanaw mi unza guys. So magdigamo sa ako karejut. Naghanag tao uy. Ako. Sa manapitat pero tublita kasuda na padir. Naghanag tao uy, Ginoo ko. Grabe ka sug tao guys, grabe naghana. Day. Naman mo diha. Azian. Diyan di man kaput. Uy. Guys, Nalmis Plaza sa Alicia. Hagsili ang isungay ng papagabril ya. Kasi hindi kaput, di ba ko kadaog. Dara ka kin, ikin lamang kin. Ana, dara kayo makakita gas kuan. Fireworks. Yan na guys, mo na buti ni. Guys.
Awan na. Yay! Grabe, oy. Nalisang ka sila pabuto. Day, nalisang ka, day. Nalisang ka. Grabe, oy. Wala, oy. Ara ka na, schedule tumusod ko. Kaso, di matala to kasod kay siyad kaso. Hindi na sila ito na. Panagamit ko ini sa babu. Uy! Oy, nagkatawa ka. Oh, ta. Guys, balik na may na nasunod gabi. Kanang di na paduingan ni kanang nagtao. Kaya mag-picture miss. Marami naghanag tao. Uy, ginuo ko. Delikado mong pailuon sa nga itong mga kabataan. Dulitis inday pa. Uli na mi guys. Uli na tama? Oh, uli na. Oh, sunod na mga hirata ka nang hindi nakadudag kaguan. Tao ba? Huli na mi. Humanamig tanong pabuto. Uli na mi guys. Hima to sa Miss Pension House kay mag-practice o paras manyanita unza. Good morning, Eliakim. Morning, Day. Good morning, guys. Maglakaw na mi. Magmanyanita ron, nanay. Manyanitihan na mas mother. Tarong kantahan das, nanay, Day. Ha? Itong kantahan si nanay, no? Si Elian, pili. Balik. Tara. Lia. Morning, be. Huwat pa mis uban. Mga sopa, be. Nuli pang kuya? Nuli pang kuya? Ang lang ba niyang chichihan yung among bibi kimiat? Na, guys. Sila ba ni Kajo? Wala na ba ni kilay? Yung tubo-tubo na, guys, na. Sila. Dahil naman, sugo na ta.
Sini muna, hindi mo gawa sa tay. Unang-unang sa birthday mo, mabalik tayo. Salamat sa Ginoo, mag-ibang ikaw karoon. Inaot pa unta, nadagan pa ang katubigan. Namuabot ka nimo. Happy birthday to you, mahal na mo na ilahan. Nawatan niyang mahalipay, ikan sa among kasing-kasing. Kung mong kasang, away sa Diyos mong paghigugma. Kung sa among si Kristo, oh happy birthday to you. Sa bagong pa ikaw, nahimog sa uling kalimutan. Ang galiyaw mo sa mga kaon, hindi nga inaanay. Pagkatapis kayo, na mo ang ginikanan. Ano man ang mabilis sa adlaw mo nga naglalawhan. Happy birthday to you, mahal na mo nga inahan. Nawatag ang mahalipay, ikan sa among kasing-kasing. Ang ibig mong gasa, tawid sa gusto magigugma. Kung malusap na mo si Kristo, kung happy birthday to you. Ang inahan, I love you, Nay! Salamat. Napilas na ha? Alas na, alas na. Sobre, gawas na, sobre naman. Sobre ha, sobre, sobre. Sa kamunta
Ang lungod sa taon. Nagsipang uhit sa likod. Short time. Smile. Ilia, tanaw day. 1, 2, 3. Smile. 2, 3. Tanaw nay. Sunod, mga masamong. Apil ko ba? Apil sa kaisa. Apil. Huwag mapil siya isa. Di marang. Kaya naskatang magsubay. 15 ra. Ilang mga anak. 15 ra. Tanaw day, Ilia. Asa ba ito? Sila ako lagi kanta. Mahuli ha? Ay, sorry. Halabira, ngisi. Ito, mali makita. Smile tinikip lagi.